Kining atong ebanghelyo mao ni ang tubag ni Maria sa pagdaig ni Isabel kaniya nga niingon si Isabel na puno sa Espiritu Santo. Si Isabel niingon, bulahan ka sa tanang mga babae, bulahan ang bata nga imong gisabak o gidaig. Pag-ayo ni Isabel nga niingon siya, ngano kaha nga miduaw manako ang inahan sa akong Ginoo. Sinan ka ng inahan kas Ginoo, lingay mong tupad ingna ikaw magmabdos ka Ginoo sa kay imong bation. Ma-proud ka kana lang ganing uban gikabit lang og mga dato, proud man gani kayo magsakay-sakay sa sakyanan ug magpuyo sa balay nga gipahimos usa ka dato. Nganoan sikat kay usa siyas mga kabit sa inilang dato, di ba? Nakabit siya sa celebrity, napaanakan og celebrity, bisag wa pangasawa pero anak ni ano. Ambot proud baka mo kung mapaanakan mo pari. Wasay siguro, no? Labi na yung obispo mo ay makapaanak ni mo. Basig ma-proud sa ka. O gani, naidaghan kay karong mga isyo nga giatubang ang atong simbahan kay nayuban proud kayo nga na-relate silag pari, na-relate silag obispo, na-relate silag cardinal. Ganahan kita anak kung ang na-relate nato mga halangdong tao. Si Maria ang nagpaanak niya Ginoo. Pero unsa may gisulti ni Maria diri? Kamatuoran. O unsa may kamatuoran nga iyang gisulti? Ang nagpaubos, ipataas. Ang nagpataas, ipaubos. Simple as that. Muna ang gidaig ni Maria, dili ang iyang kaugalingon, ang iyang gidaig ang Ginoo. Ang iyang kalipay, wa magsukad sa iyang kaugalingon, iyang gideklarar nga ang iyang kalipay naa sa Ginoo. Lingay mong tupad. Ang di mo lingi, mapahitason. Okay, kanang mapahitason, tulughoy raman ang naong ana, stiff-neck people. Di man na mo lingi-lingi sa iyang isig katao. Lingay mong tupad. Inakinsay imong gipasalamatan anang imong naong. Kanang imong buhok, kinsay imong gipasalamatan. Kanang imong kilay, kinsay imong gipasalamatan ana. Kanang color sa imong naong, kinsay imong gipasalamatan. Kanang imong mga tato sa imong lawas, kinsay imong gipasalamatan. Kanang daghan kay nimong mga ariyos nga naglinya sa imong dunggan, kinsay imong gipasalamatan. Kanang imong balay nga gipuy-an, kanang imong sakyanan nga gidala, kinsay imong gipasalamatan. Kanang imo karong asawa, kinsay imong gipasalamatan. Kanang imong bana, kinsay imong gipasalamatan. Kanang imong anak, kinsay imong gipasalamatan. Sa imo karong mga degrees nga nakuha, kanang imong masteral, doctoral degrees, kinsay imong gipasalamatan. Ug ako sad mangutana sa ko, nining kulikta, kinsay akong gipasalamatan. Ana, kay usahay ra ba masango ta sa tawhanon nga mga tinubdan kunuhay sa grasya. Pero malimot ta sa pag-angkon nga kini di ayong tanan di gyud ni gikan og tao, gikan Dios Ginoo. Why maayong butang nga nias kalibutan nga gikag tao, gikan ginas Ginoo tanan. Ang tanang bati nga butang nga makadaot sa tao, makadaot sa kalibutan, gikan as tao. Pero ang tanang maayong butang nga makatabang sa kinabuhi, makapreserbar sa atong kalibutan, gikan as Ginoo. Ay ginag ang kuna. Ug ikaw gwapa-gwapa kag naong maayo na dili. Kanang gwapa ba o gwapo og naong maayo na dili. Kusga. Kanang batig naong maayo na dili. Di gyapon na maayo, no? Di na maayo Nakaron unsa may buhaton sa gwapa o gwapo nga maayo man na ilang naong sa matas kalibutan, di man sila'y gahimo ana
dili sila magpagarbo, dili nila unta tamayon ang mga batignaong sa standards kalibutan. Dili nila bulihon ang mga batignaong. Di ba? Kanang daghan kag kwarta, maayo na, dili. Maayo. Kanang wa gyud kay kwarta karong Paskuha, maayo na, dili. Wa gyud nay ayo. Wa gyud ayo. Bitaw tinud-anay. Karong Paskuha og wa gyud kay kwarta, wa gyud ayo. Nakaron unsaon man nato paghimo aron mabalanse. Kamong na ay kwarta, hatagi og mga pinaskuhan, hatagi kaayuhan ang way kwarta. Kamong mga negosyante nga naay ginansya, tagai sa din tawag bonus og 13th month pay ang inyong mga empleyado. Ayaw tangkyuha ang bonus. Labaw na gyud tangkyuhon pag yung 13th month pay. Nya 14 nimong ginansya diri nagpalit kag bag-ong sakyanan. Nakadeposito na sa kag another millions and billions sa imong bangko. Nya ang imong mga empleyado gahangad in taon luspad kay ignaw. May pagmupalit mo og slot. I-appeal na lang sad na budget. Bebe, unsawan? Naman ganito ay programa din nga ikhak, edad ko, halad ko. Kanang naapa kay edad karong adlawa, maayo na, dili. Kusga? Ang wa mo tubag, hunong ang edad. Kanang naapa kay edad karon, maayo na. So, pasalamat sa Ginoo. Ihalad ang imong edad mo nang doon natay ikhak, edad ko, halad ko. Asa mo na nato gamiton ang inyong halad sa inyong edad, gamito nato ngadtos mga kabos. Simple kayo, no? Ana, kanindot mo na ingon si Maria ang mga dato gipapahawa nga way dala, ang mga kabos gitagaan og katagbawan, gibuhong sa mga maayong butang sa Ginoo. Gipukan sa ilang trono ang mga mapahitason o gituboy ang mga mapaubsanon. Kanang naa kay sakit, maayo na, dili. Tubag. Kanang himsog kag lawas, maayo, dili. Unsa may buhaton sa aron mabalanse, kamong mga himsog og lawas at timan na in taon ang mga masakiton. Di ba? Ayaw nagbiya-biya at timan na. Daghan kay rong mga masakiton, labi na gyud sa mga first world countries nga ang mga pamilya dili na gyud makaatiman, ipamili na lang adtos mga care homes. Lahi baya kung ang pamilya present, ang imo bang gimahal present sa imong kinabuhi, adto lang taon sa care home, unya tawagan na lang, naglisod na isa, sige apply this one ana, pero wa gyud dito panahon siyang kalisod. Muna ang atong simbahan, because of God's mercy and compassion, mihatag yun ni ining sakramento sa anointing of the sick. Ngano man, ang labing ubos o labing makaluluoy nga tao sa kahimtang natong tawhanon, kana gyung mo grabe ng atong sakit. Kana bang wa na kay mahimo, din akakabangon, din akakalakaw-lakaw og tarong, kinahanala lang kang iduot. No? Ganahan mo, ana? Kisay ganahan, ta sa kamot. Di nakakasimba og misa di galyo, bisan ganing maminaw ka sa TV Mass, maglisod na kagkadungog, og di na sad kahapit kakita, kay hanap na ang pananaw, kay tiwasono na kaayo. Nindot tingali, ako, wapa mo ko kasuhay, ana, hapit na tingali, kay senior naman ko. Pero, nindot kay paminaon nga naay mo duol nimo og magampo og mohilog nimo. Kanindot ka paminaon. Mao na ang atong gugmas mga masakiton labi na gid ng dangerously ill atong ihatag pinaagi aning anointing of the sick. Ingon ana kanindot ang Ginoo. Gihigugma niya ang mga kabos ug mga ubos matud pa ni Maria. Unsa to'y tubag nato sa
Salmo, ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo nga akong manunobos. Way tao nga labihan gyud ka mapahitason, labihan ka isog nga inig pinal na isog lang yapon. Panagsara jud kay na mahitabo. Nga naman, kay ang iyang kasing-kasing mo ganay katapusan nga lipayonon. Karon, mga lagsik pa man ta, ang ato mang lawas atong lipayon, atong bakba, atong mata, atong kamot, bisag unsa lay hikap-hikapon, atong tiil, pero inig hapit na aning lawasa mubiya ang atong kasing-kasing, ang atong kalag maogi mangandoy sa katapusang kalipay. O kung sa may kalipay ang katapusan, kana giyong Ginoo. Ang akong kalag giuhaw kanimo, akong manunobos. O parehar sa nani. Sige, lingay mong tupad. Ina kanus aka kahilugan. Ina kanus aka kahilugan. Muna kamong mga kuan, kamong mga nag-atiman og masakiton, basta ang masakiton gani dangerously ill, pasabot anytime mamatay, dangerously ill, pahilogi. Pero ayaw sag pahilogi nga kanang gahingutas na. Dili na pasabot dangerously ill. Sama ng stage 4 cancer, naghigda na. Kana, pahilogi na. Pero kana sa mga tao nga nilabad ang o, ayaw sag hilogi, basing mo samot. Lahi ng sacrament nga anointing, lahi sa ng sacramental nga anointing. Kanang healing, kanang lana bang ipanghidhid nato, blessingan man na, nya ihidhid, dili na anointing nga sacramental na, para na sa mga tao nga gusto nga makadawat og healing physical. Pero kining sacrament nga anointing para na sa dangerously ill, kanang anytime mulit go. Nahabtay mo arin ako, padir hilingi ko kigalabad akong nako, o para ba ko'y lana dire. Siya ka na bang para masakiton ako, gusto na ka? Nako, gusto na ba ka? Pero dili na paniwasa, daghan kayo ang nahatagan ana nga sakramento, kay healing sacrament man na, kanang naangkoan, anointing, daghan kay nagpinal nga nakabangon og nalagsik pagbalik. Pero namatay ra gyapon. Pero walang diha-diha. Dihay gahingutas na to, akong gihilugan, mag-abot ng abaga hapit inana, palahubog ka istanan, akong gihilugan. Pagkasunod si Mana, wa man ko kadungog nga gitawagan ko nga namatay. Di na agi na sa kultos ilang lugar, so galing ko na sa daplisdan, kulapo na sa musta ba na isa? Taga-aghigayon sa Ginoo pader. Inaw sa siya dito. Pagsunod na kong hilog, dapat tayo lagi. Pero ang nindot yun, nga ang Ginoo di ay, nahigog mas labing ubos, o ang labing ubos ka ng masakiton. Muna, kita na ning kamot sa tadinhi, nga mahigog mas labing ubos, atong gipanghimo, panangkamot, manghatag tagbugas, sa mga hapit way ikapalit og pagkaon, nang hatag sa tag mga tabang adtos mga balay nga gubaon kaayo. Nya ako lamong i-update ani nga kining atong sitiyo hapit na mahurot. Mao ni atong ipanggastos mga gubaong balay. Ang atong halin 63,910, 90 ka slots na lang. Murag mahurot kini karong adlaw na or mosobra pang atong halin. Pero ang ako lang tumong nga mosobra unta ni kay murag sa among kwenta-kwenta dili man di ay ingon atong accounting diha sa ilang ako mangipakwenta ang average nga nagastos mga balay naa sa day mo abot ang gasto nga 50,000 kapin, naa say 30, naa say 20, depende ra sa damage. O nang tulaning tanaw ako patong gipakwenta, so pamalit lang yapon mo sa atong sitiyo, nya pamalit yapon mo anitong SBF dag na natay halin 4,518, na pay 55,482 ka slots
Nya ngato sang DSAP kaning investment slot ning os-os na 16 ka slots na lang. Karon na ni kutob December 25. Nganong naa man ta ani? Para itabang sa labing ubos. Ngano man kamong tanan nga niapil aning ato mga proyekto dinhi pinaagis pagpamalit og slots na apil na mo sa pagpasalamat sa mahal nga Birhen Maria ngadto sa Ginoo. Diri sa atong unang pagbasa, nindot kayo ang batasan ni Ana. Nangayo siyag anak. Nakaanak siya o ginganlan niya Samuel. Unsay iyang gibuhat pagka abot nas bata sa pangidaron nga dako-dako na, iyang gihatag ngadto sa simbahan. Iyang gi-offer sa Ginoo. Human siya nangayo, iya sang gihatag ang tanan balik sa Ginoo. Si Maria mausa na iyang gibuhat. Nituman siya sa Ginoo nga giatiman niya ang iyang anak nga si Jesus, pero pag abot sa panahon nga kinahanglang ihalad si Jesus, gihalad sa ni Maria ang tanan. Mao ni ang kinabuhi sa usa ka mapaubsanon, ihatag ang tanan balik sa Ginoo. Lingi ay mong tupad sa katapusang higayon. Ina andam na kang ihatag ang tanan balik sa Ginoo. Lagi na ba? Lingi andam na, dili pa. Moingon ka, dili pa. Namiligro kang mayawaan. Kay mapossessive bang ka na. Ika na mo angkon sa imong naong, ika na mo angkon sa imong balay, ika na mo angkon sa imong talent, ika na mo angkon sa imong mga achievements, murag yug, ikaw gyud dagbuot. Ana, no? Ihatag balik sa Ginoo. All praise and glory belongs to God. Kita kinsa man ta? Instruments, useless without the hands of God. Manindog na ta mga instruments.